Oh! Parang ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya? Nga nung ipaw mo ang radyo? Naminaw ko, oy! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na Pagyakin ng television. Gianam-anam og pamatay ang mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Nagtusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kang. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mo, hunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nagduha-duha si Roger kung agi ba ni Alan ang mga kabang sa mga balanga iyang nakita sa firing range sa Mount David. Tungkol kay pulis ang amahan ni Alan o ex-army sabang uyuan ni Alan. Human ipahimutang ang mga kinumpra ni Alan iyang gitawgan si Teresa. Wa gyud makaila sila si Teresa og bibit ni Alan tungod sa takuban ni ini. Unya natingob na sab ang tambal sa kamingaw sa usag-usa nila ni Alan ug Teresa. Apan tao di ay ni Roger ang driver sa gisakyang taxi nila ni Alan ug nagpahibaw dayon kini ni Roger lakip ang maong tao wa makaila nga ang kauban ni Teresa mao ba diay si Alan. Unya gipahibaw dayon si Roger nga mugawas na sila si Teresa. Sigurado na ko, busing. Yan ako, nagkurong na ko. Magpaabot ko nga magkawas sa sila. Okay. Siguro agi na, Ponso. Sige, Ponso. Pasig malipat ka, Ponso. Di lagi, busing. Siguro agi na. Siguro ka ni, busing. Sige na. Huwag pa man ang kawas. Alan. Maura na imong buhaton. Usbo na imong imong lilaktan o liniukan. Kung dili patungod nimo, di gid ko masugot ani. Okay, nakasabot ko. Sige, tana. Magawas na ta. Alan. Abdi, ina maggawas na. Sige na. Nanay taxi. Mugawas na may bay. Okay, sir. Imo na to.
Ako na bahala sa kurinaktan ng liliukan. Alan, Tana. Ang imong linaktan. Yada, naggawa sa duwang. Nagpaingo na din eh. Nganong... Unag sakay, day. Thank you, Dong. Di man ay mao. Larga, bay. Di kita sila mauda. Bay. Oh, sir, oh. I love you. I love you. Nasayop tingali ako kay kasapot. Tagalay kwarto gini sila. Di man sila si Teresa. Oh, na, malabyan na mo sila sa busing. Ako rin ini. Nagsunod na sila sa busing. Buwangaan niyo eh. Oh, nga numihon ng matabay. Kuan na ay diferensang sakyanan ako, sir. Bali na mo laing taxi. Hunong, Arjun, hunong din. Oh, Kan pamihon ng sponsor, Busing. Hala, tanawa, Busing. Nanganaog sila. Uy. Kinsa mo na nanganaog? Pasensya gid mo, sir, ha? Sige. O sila, parahan ng taxi. Huwag pasahero sakay. Para! Dali. Larga na bay. Paspasin lang. Anong wa man nimo klaro ha? Klaro kay na ako, diya nga naog sila. Unya ako ba yung kinuntan? Ug dito sila sud Teresa sa kwarto nga mao sa gigaw sa nadum ako karon gipakanaog Busing. Ingon ka sigurado pero tanaw sa itabor ang putso. Busing pa sa 2 taon ko. Basta kay si Teresa gyud nagpasahero na ko ganiya. Uban atong bigotilyo o taas ang buhok. Klaro gid na ako nga si Teresa gid Busing. Sabog ka putso no? Ay, dili Busing oy. Igo-igo raman akong gamiton kung mag-drive ko. Tuwas ka to pumasero. Nasayop ka putso. Nasayop kasi yung pananaw. Di lagi Busing, wala gitaon ko masayop. Nasayop ka lagi sa... Oo, lagi Busing, nasayop na ko. Hapsilo ako. John. Okasyon na ni, Ponso. Naikibutan ako na sa mong taksi. O si kabalde ng pulbos. Asa man ako rin. Tepa, Ponso, tepa. Kinalas siri. Huwata na, Ponso. Oh, Ponso, God. Ponso na ng drabong taksi. Okay, huwata lang, huwata. O sa kabalde, siri. Bye. Nagkaila kang siri, Ponso. Nagkaila kayo, John. Adto na ihatod putso. Larga na John. Pida sa nga nung masayop giguro. Kaklaro gyud nga si Teresa nung sakay na ako ganiya. Nganong lain naman ang naggawas kwarto. Husto tingales Busing na. Nasipyat ko. Sayop ako pananaw. Di ato'y baldi na. Ako gabihan.
puno mang baldes pulbos. Dagana ning Cebuha, oy. Oy, Mga filter ni pulis Minoy. kakuan, kikiling, Ihatod lang mi palihog. Mupliti man mi. Brenda, dali na. I-drop taga sa inyo. kanang kuan, di narabak ko mamasahiro dong. Nakasakay na ra ba Minoy? Ihatod na lang mi palihog. Mamauli na mi. Para lang mo laing taxi dong. Di na lagi kong biyahe. Tayo pa. Drugas ning suod sa imong balde no? Uy, Drugas ni. Arestado ka. Siya buning niyas balde. Unsa pa may mga soda ni bag nga imong daalan? Mao gihapon, mga gamit para takuban. gituyo na ko nagpamalit. Kaya nagtuugid ko nga magamit kayo ni. Huwag napribahan kini mga butanga sa ato karong panlakaw. Alan, Ako na buhitas. Dakok akong pagtuong nga lakip ko ilag yung kuhaon. Mao nga kung mugawas magani ko sama ni karon. Magtakuban ko. ambot. Gusto ba ka ako? Pero, morag lain ang namat mo ng uganiha diha nga naog ta atong unang taxi. Nagkamatong ka sa biyahe. Lakip ka sa di ay, Alan? Nakamatngon ka sam? Dilayo sa tanong himutangan sa dagi kinaugan. Dito sa Luyo. May auto nga mihunong sa maong gipadalit na kagsakay sa lain taxi. Alan, Tingali lang. Naluwas tang duha pinagi sa mga gamit sa takuban. Nga aniya, sulit ning maubag. Wa kagid mailing nga usa ka kababay. o ikaw sam. Wa na mailhi nga usa ka lalaki. Babae ka king tanawon ganiha, Alan. Kung wa pa kita magtakuban kagariha, doon na nahitabo na to, Teresa. Sudah sa inyo, ha? O ikaw, Ayaw ka balaka. Ako na mahibaw na ko. Di man eh, ako rin matubag di mo. o Alan. I love you. Sige, lagaw na. Amping taon. Sige, ato na ko. Panaligtis siya, Ginoo. Hello. Oh. Brenda? Kadto sa lamir mo. Hain makaron. Oh, Bet, Sorry kung naisturbo ka, Tess, ha? Hain ka magkaroon palihog, Tess. di anak ko sa bahay, Bet. Okay ra. Di pa sab ko dugay ang gihatod ni Alan. Ngano na nawag man ka? Ang manghon akong nag-field training police ba? Si Brenda? Oo. Nakaatol siya og ang iyang kauban niyang field trainee. Nakaatol sila og usa ka taxi nga may karga nga usa ka balde nga sabu. Nanawag ni ba sila og ang ilang mga kauban? Nagpaybaw na nila. Hain man sila ron. Napas kasada. Ilang gihol ang taxi. Pick up ako diri, Bet. Ato sila doon. Okay. Pagdali, Bet.
Oh, Brenda? Oh, namin pag-yung destes. Oh, unsa? Oh, unsa kita bagan magpusil? Oh, unsa? Brenda! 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 Diyos ko, murag na ko si Brenda. Diyos ko, grabe na kayo mga buto-buto. Tess! Nabati kini ba ang mga buto-buto? Grabe kayo mga buto-buto nga. Ako nabati sa cellphone. Murag naigo ako manghod. Unya, uwa na siya matingog. Maunlay akong nabati nga. Nagdiba lang mga buto-buto. Paspasibet! Tess, medyo kalawas. Bet! Hay, nag-iingon ni mong taxi! Huwag mo na taxi din eh! Ginoon ko! Si Brenda! Dili! Brenda! Tusak-tusak sila sa mga labi! Mga higala, sundan ang kanunay ang uman pa mga suntay. Dili ka itong sugilanon ka ng uluhan. Kagaw! Ni Kai! Sugilanon ka sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algid Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilos Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.